Live to sa ato ang recording karon. Ato ang testingan ng ako ang bagong preset sa microphone. Dili makawang ang tanan. Like na to ang akong ang akong Facebook page, Arts Music Production, o sa YouTube channel nako, Arts Music Production. Alang sa tanan, nagadawat ko recording kids. Ako na yung trabaho tanan, hindi nyo kanta na lang. Tingnan na to ning. Sa kong paglakaw, ikaw kanunay ang kauban. Ang imong pulong, ang iwag sa kong pagalakwan. Gakong gisangyaw ang imong ngalan. Oh, dili gyud mapugnan ang akong kalipay. Ang imong gugma kanako nagauban, kaysa mong pagbudlay ikaw nagakalipay. Dili gyud makawang ang tanan. Oh, oh, oh. Dili gyud makawang ang tanan. Oh, oh, dili makawang sa kong paglakaw, ikaw kanunay ang kauban. Ang imong pulong, ang iwag sa kong pagalakwan. Ug akong gisangyaw ang imong ngalan. Oh, dili gyud mapugnan ang akong kalipay. Ang imong gugma kanako nagauban, kaysa mong pagbudlay ikaw nagakalipay. Dili gyud makawang ang tanan. Oh, oh, oh. Dili gyud makawang ang tanan. Oh, oh, oh. Dili makawang. Palayon ng tag-abang sa ito ang YouTube channel na to sa Arts Music Production. Mag-tutor ko ninyo po no kuan recording sa na to pag-recording. Yun na yung mga tudlo na ko sa inyo ha. Palayon lang ta sa ito dili gyud mapugnan ang akong kalipay. Ang imong gugma kanako nagauban, kaysa mong pagbudlay ikaw nagakalipay. Dili gyud makawang ang tanan, dili gyud mapugnan ang akong kalipay. Dili gyud makawang ang tanan, kaysa mong pagbudlay ikaw nagakalipay. Dili gyud makawang ang tanan. Oh, oh, oh.
dili gyud makawang ang tanan. Oh, oh. Okay, padayon ta og sunod sa ato ang subscribe kayo sa ato ang ako ang YouTube channel. Tutor ko ninyo kung saan pag-recording gamit na to ang Cakewalk by Banlab. Okay, makausa mo dawat ko og recording package na ako na trabaho. Kanta na lang inyo kung inyong